Lahi pa ato. Say mo gima una-una rin na kalit ra ngisi. Ay kanilaging basketballista ta Migo George. Di ginato na malikaya na nalagi tay mga nindot ng mga moves. Mo to imagine karon what if og walay COVID karon. Wala na, layo na kayo naabtan karon Migo George. Tigdula na kami Migo George. Oh. Abi ko tambulata ray bulaan niyo. Tigdula na basketball. Kung kita na mo sa una nga ako tigdula mo bugo sa una. Migo George. Alahi mo dula so good Migo George kay kang pang barangay ra bitaw. Ano ba barangay lang ba? Dili jud tong ingon nga pag makita ni gyud sa kuan ba nga na mga TV nga na ano barangay ra gud. Alahi mo ko Migo George kay ginakuha man jud ko Migo George, gina-hire man jud ko. Alahi man dula sa una kay palayan mo ito nila. Bisan asa jud mi maabot Migo George. Di ka Migo George. Giingnan ka Migo George. Kay kanang mga barangay lang. Di ko makadula ana eh. Di mo ko modulag. Gagmay ra kuan premium rag mga 15,000, 20. May magna makita ko nimo diha nga mga pandulaan mo mga dinagko man gyud Migo George. Tag 100,000 gyud nga mga dula gyud nga na ba. Tag 2 this leg, 3 this leg. Nakanindot lang mangod sa mga Migo George kay kuan. Kanang sa barangay taga padula na jud na jersey nga ihatag ni kapitana. Kapitana, ski chairman, na jud na pa jersey. Katong amo Migo George nga skin sa may muhatag jersey namo San Miguel, Pure Foods, Bimig, kanang mga ana nga mga na jersey na ko lagi. Sibusion sa nga jersey nga biskin sa ray muhatag mo siyal nya usahay kanang mga kuan na gyud lagi. Kanang magpakuan sa mga batch tawag ka na kanang mag-advertise na ba kanang mga Milo mo ano mo kuan hatag jersey sa mga Migo George. Di man sad katokuhan eh. Sa una Migo George na gyapon ginatawag nga drill. Kanang kuan taga Sabado Domingo nagakuan man na ensayo dula practice. Ana mo sa una Domingo. Katong amo Migo George nga halos man taga adlaw mo drill Migo George. Oh magdula drill na puna. Yung taga drill kanang jogging. Gikan man nagdula kapoy kayo pag human practice na bod wala undang-undang lagi Migo George basta kapoy lagi pero mong lawas mga tik yung maayo kay wa man di man lungan imong kuan lawas ug di ka magluyap luyahon jud na nimo kay lain mi magdula sa Migo George pag magdula mi kanang hinunatay nagdula biskit di man mi kapuyon adito na mi kapuyon pag drill pag kagabi mag-drill pa man mi drill bod practice new shooting ana mo trabaho sa Migo George da way pahuway lagi inyo sa Domingo naman amo lo ni Santo Domingo lagi wala na namo Migo George ba ni Migo George unsa pa may nahitabo sa mga kinabuhi kang kasi yung barangay ang tigdula pa kun sa may nahitabo nimo kuan Migo George sa una sa mong barangay nakadula na ko na si Gary David nakaraan Gary David Jimmy Casio Junjun kana si Hontiveros nakadula na ko na Migo George kana ray mo mga nakadula Migo George kay atay halos man ang taga-adlaw na sila ikadrill kana imong gipang mention ako sa una jud Migo George ug dili sa panghinambog kanang mga ko ang gitawag nila og kana sila kusog kairon kana sila Terence Romeo kana sila Rose mo noy nga kontra ako sa una kana kasagaran ka ng mga players sa Tactics mo man ba mo just tama na kabalo mo ko nga tama ko palagi mo ingon ko PBA na jud kay panghinambog kapalas Migo George ug na ko lang istorya sa mga kanang mga mas taas pa, mo taas patasaan jud mo di ka paalas no kuyaw gyud ko Migo George kanang maayo gyud ko tigdula sa una Migo George kay mga PBA no mga Migo George. Sila sa Migo George hilom lang gyud kay naglagot jud ko Migo George kay kabalo ko. Barbig tigdula jud ka sa una lingkod jud ka sa una makita nga lingkod jud ka permente nakasingkuranan may ko nimo bisig barangay lang ulan. First 5 jud ko permente sa una sa panghinambog ko. Na, unsa pataka ni abot naman kag PBA nga. Purok, sandaw na biglaan siguro niya.